Hi Ma'am Jolina, maayong gabi. Gusto na kong ipahatod sa imo ni nga mensahe ma'am. Happy kaayo ko sa nadungog gagikan sa imong bana. Yes ma'am, hilak lang ma'am. Kay part na siya sa imong paglambuog, natural ra na siya tungod kay sa imong pagsulay. Pero di ba ma'am, niingon ko ma'am, walay dautan nga mulambo. Only ang maayo ug ang maayo lang gyud ang modaog atubangan sa Ginoo. Di ba niingon ko ma'am, daghan ming nagmahal sa imo ma'am. Wala man mi financial nga mahatag nimo apan ang power full nga pag-ampo diha sa imuha ma'am 100% nga giampo namo ang imong kadaugan. Kailami nimo ma'am kung unsa ka kahambol bisan sa imuhang kadato, bisan sa imong nakabut karon. Always jud ka nga humble ma'am. And then ma'am, remember, naami sa imong likod, nagampo sa imuha. Mudaog ka ana imuhang ipagsulay karon ma'am. Tiguma ang mga ebidensya. Mudaog ka ana ma'am. Salig sa Ginoo kay dili kaniya biyaan aning imuhang pagsulay karon. Sir Junel, thank you so much kayo sir sa imuhang imuhang pag-guide sa imong asawa, pagpadasig. Laban lang mo ma'am, bisan wala ta sa Japan. Bisan wala ta sa Japan, nasa taata sa Pinas. Only the truth ang kamatuoran jud ma'am, no, ang kamatuoran importante jud og ang kamaayo. God bless Ma'am Jolina.